Ay, direct. Ay, may gabi sa tanan kami di ay ang pwede pero depende. Ay, palakpak ibot mo ninyo. Ay, gipaningot ba yung may set up? Palakpak, usab, boy, palakpak. Ay, palakpak na. Sige. Ay, may gabi sa tanan kami di ay ang Pwede pero depende. Thank you. Thank you sa mong live audience for tonight. Dira kay halata. Para sa mga uninformed, i-inform sa unsa ang pwede pero depende. Unsa ta? Kami di ay ang mga Bisaya nga naga-podcast. Atik-atik. Basta wala pa yung napatunayan, atik-atik mo na siya. Kadohon. Kanang pagunit nimo sa ulok, ingana na siya pagunit. Kana. Ay, mayang gabi day. Salamat Swazo for having us tonight. Thank you Swazo. Rooftop Bar, and thank you for choosing Comedy Tonight sa tanan nga ni ani sa Swazo for unsa man season finale sa Agiki. Oh, mga Saya is forever. Saya is forever. Salamat. Saya is forever. Uy, nanay hangin. Fuck Tagalog. Oh, sorry. So i-discuss din namo karon, magkuan na gud may mag-istorya lang may narapod sa inyo ako maminaw mo or dili. Gago Pero mo. ang gusto Live. live podcast ni siya. Mura man tang mag-presko na ni bay. Di press con jud ni kay nagyoy isa ka importante nga matter nga storyahan nato karon. Usang kasing matter by solid liquid gas. Sige daw. Doesn't matter. Di kay Isa. Sige. Juan Manggod, ang Swaso sacred kay nga lugar para sa kuha. Kay dire ko pinakauna nga nag-perform tapos tung nabalitaan ako nga naigikawat nga toilet seat dire ba. Ay, oo. Ay, gago. Dili dito ako. Feel na ko naragyo diri ang kawatan. Dati nagkuha. Kasi nagkawat sa sticker sa Swazo sa amo ang poster. Oh, poster na mo gikawat po. Paliyog Ah, balik dito, what? kay mahal ba yato? Okay. Bitaw. Pero ba inga na ata kakasikat kay Oh. nanatay. Ikaw ang poster? Mm. Wow. Di ang kasabayan na tog kawat kay toilet seat cover eh. So, So, yun na kasabot atong mo. reputasyon. Oo. Toilet seat Sa level. cover. Toilet seat cover. Tapos agik-ik poster. Kasi sunod. Tai. Zombie ay. Yes. Pero season finale, like we're so excited. How are you guys like feeling? So hot. So hot. I'm feeling Right so now. fucking hot. That's what I'm feeling right now. Medyo mas okay pa ng hot kaysa magulan siguro eh. Tama. Ito ang daghanta tanan, so like magsabangay tanyo ang na ako. So pag mag-ulan karon abante ra gud mo diri ha. Kasi kami sa vlog. Diri lang tanan. Wala man siguro baliktad og ilong diri no. Wala. Ipagawas ang flashlight sa inyong phone tapos iigo sa cloud sa taas yan. At least Dungan daw niya. masunog. Pero Greg, ano naisip nimo nga magpa-color na pagbag og hair? Wala lang. Nabasted man. Ah. Ala. Oy. Ayaw ilaglag atong kauban diha. Wala. Hindi ko busted. Ayan. How are you na ba? Pero kinsa may nabusted 19 times? Ay. Ikwento na ako. 19 Go. to kabuk. 19? Yaw na panguyaban sa una sa Coronadal Manggod. Lagi. Na-joke pa. Sige, go. Yaw dagam rin kitao no. Nakikipanguyaban nga taga Coronadal akong gilibre og pagatog Lake Cebu. First date na mo. Lake Cebu yung first date? Oh, Lake Cebu. Sa kay Migkuan katong sa kanito zipline. Katong Gunit siya sa kawat. tallest zipline? Oh, 7 falls. So, Tapos pagkagabi, nagyon ko nga, decide ko nga, manguyab na jud ko. Oh. Tapos, gidala na ko siya sa kuan, nagabaligyag tinulang manok god, kanang Bisaya, bihag. Tapos nagastos na ako 300. Apel to sa Lake Cebu siguro mga 1,000, 2,000 tanan. First date 2000 dayon? 2,000 na yun. yun nakayot ka. Inabay nagspakol na Hindi, magmano. ayos. At kay Kon, sana ako na nadre ang pinakanilad na part. No, may Decide- linggam na. Nag-decide ako mga manguyab na ko siya nang moingon i-confess na akong feelings ba. Tumoto gabi naglakaw na mi na gawirando under the stars. Under the stars? Oh, the stars. Tapos so gukul ba kayo ko? Ano ko siya nga kanong pinabong reveal yang nga tingog ba? Pwede na ba ko manguyab nimo? Oh. Ang ingon niya kay ew. Ew. Inasakay na sa tricycle. Don't tell me gitagaan po mo pamasahe sa tricycle. Oo. Lalaki man ano? So, Oh, sa Jundel. moral ato sa story. Kuan, maglolo na lang. Sorry na pa yung mga bata dire wala no? Wala. Sayang. Gago. Dapat first date pitik-pitik lang sa... Oh, bitaw. Oh. Learn to no? love yourself. Learn to love yourself. Pero akong ma-advise ato sa mo Hanard.
Kay 19 times naman ka gibasted. No, ay natin grab na. Naman grab driver dayo. Hi, sir. Sana siya, sir? Uy, natay sponsor? Oy, itong sponsor niabot na. Guys, kami sponsor. Diba? Kami sponsor. Sige, go. I-mention. Oo, daw, karang contractually obligated mi na email. Lang. Kuan guys, ikan panigtagum. Yes, gikan pa ni silang tago. Ano sa pangalan? Cookie dough. Cookie sa tagum. Cookie dough. Cookie. Cookie dough. Kuatong isa, Drake. Kuatong Cookie isa. dough. Tapos ipakita sa ilahang, ano. I-follow sila silang Facebook. Among itag ang ilahang... Dili. Ayaw sa i-follow kay. Wap man ta kabalo kung lami o dili. Ay, tama din, no? Ato nang tilawan. Uy, atong arrival. We have one of our member day, guys, si Kong TV. Kong TV ni siya. Pero... Power! Pakita sa camera ko is Kiko. Pakita sa Drake. Kita, Muna siyang nagdala sa sponsor na mo. Member ka pa rin siya sa Geek Davao Comedy Club. Muna mong supplier. Sa cookies lang. Tama. Sige, atong abrihan. Kay murag lami lagi kaon ron. Namoy mga negosyo. Pwede mo na Pwede mo promote og mga legal og illegal na business. I-promote na to na. Charis. Kung namoy buringan, pwede gihapon. Check. Pero tilawan naman yung product, ha? Sige. Okay. Sige, abrihi. Ako igunit, be. Kay gunit. Kay hilig man kumugunit og microphone. Ani Dawata. Ablihi na. Ani ako nang giabrihan. So hinani niya siya pag-abri ha. Na scotch tape dire. Sa gilid. Sa side. Timor tanggalon. Dire. Naglaway naman kabin. Hulat man gud agad. Gulo, no? Ay, pugni. Wala yung finished product. Oy, tora, abri. So nabra na siya. Unya na nang isa, Greg. Unya na. Dugaya Ito sa na nilikuha. Oh. Dugaya sa process di oy. So hinani siya So amo pag-abri. ni siyang ipatuyok ha niya pag mukuha na mo maingon mo lawas ni Kiko. Lawas ni Kiko. Lawas ni Kiko. Lawas ni Kiko. Amen. Ayun. Siguro biya na human ang Holy Week. Sa to ba? Comedy show. Sige daw patan Sa doon na kay. Matsupa na ako ni Mike bahay para sa gamay. ay ang mga amigo daw ni Joben dito daw nga side daw. Ay, ma'am, sir, sulod. Sorry lang daw mo. Pwede na mo mga gidris to nga. Kay pirated man po na yung video. Ay sorry. Nari tao dire. Ayun ang mga life vests nasa ilalim sa inyong Sorry, Okay. ikaw na dili pa. Sige na pa. Kasi only ang comedy show. Di pa ni mauha. dili pa ni comedy show. Di pa Mas rin siya medyo katawanan ano lang ni siya prequel. May food vlogging. Food vlogging and podcast at the same time. Ang tawag ni podcast. Foodcast. Ang anay Foodcast, foodcast. Foodcast. Awas ni Kiko. Sige na, 1, 2, ready, go! Nya ako, wala mo hungit sa kuha. Nagkaon ako. Do. Pili. Tama. Okay. Napaw. Si Jom. Uy. Napaw. Uy, honest review ha? Honest review. Mag-honest review ba? Mag-honest review. Depende pili bayad. Libre, maguni. Mauna ni siya. Magbilang na tag 1 2 3 unsay maingon ninyo. Aso sa Sige. Amo hatag og feedback kamo. Unsa man siya? Yeah. Dili kita mo kaon ang feedback ako din. Yawa. Pungiti ba daw kog isa? Murag kulang ang nya. Ako nang iluluan. Ano yan? Napa. This podcast is getting dirty. Wow. Dami, bay. Sige, sabay-sabay ta. 1, 2, ready, go. Wow. Wala. Scripted. Klaro Scripted kayo. kayo. Uy, salamat dahil Cookie Dough from Tagum City. Mapalit sila sa mga nagunang butika. Sorry. Dili, mura. Available siya sa Ace Hardware. ang review na lang nato, mura siya Wala naging ng sponsor sa testimony tuwan. god. Nga testimony ba nga style. Oh. Follow na ito. Follow ang Facebook. Kasi pangalan niya sa Facebook. Cookie Dough. Cookie Dough? Cookie Dough. Kasi spelling sa dough. Dough. Okay. Cookie siya na nga dough. Okay daw. I-search na lang. I-search. Kay Dough. Cookie dough. Mas Cookie lamig dough. sa Oreo. Cookie dough. Then gawang Bisaya ni siya. So promote yun na to ang mga Bisaya businesses and products. So kung gusto, kung na mga businessman dire or na mga gusto magpa-sponsor, kontaka ang among Facebook page, pwede pero depende. Among tilawan mo na, inyong product dahil. Di, sila ang mag-sponsor ha, dili kita ang mag-sponsor. Oh, kan Sila, kamo mag-sponsor sa mo, among i-promote yung product, then maghatag mig honest review. Sige na guys, kaya wala pa may naka-ROI. Tama na. Lako na bitaw may siya. gasto.
Lami bitaw siya. Lami siya, lami siya, lami siya. Comeback Ay, ko lahi ganiya siya, eh. Clay. Asay, no? asay mas lami ka na o Lahi, lahi. bingo? Mas lami ni. Mas dami ni, mas Dami dami ni, na. mas dami ni. Pero mas Gusto man, dami. bingo yung gusto. Bingo yung mas gusto. So, cookie dough. Mas lami sa bingo. Ay! Ginawa ng ano, slogan. Bay, pagkaon ako, bay, murag, Yan eh. murag gidala ko niya sa laing universe eh. Wow. Ano ang feeling eh. Dili hyperbolic ha. Sig tabi dia kaunsa. Wala Inga- makanim. Aski ko. Ingani Koy, mo hard Wala sell. ni mushroom, wala ni mushroom. Kita, basag na ganan mo tilaw dira. Ay, nasinig ka Oh. na mo talaw na audience. Okay, nagusto mo- Hatag na sa ato. Diba naman? Oh, nag-alcohol me ganyan pa kung minaggunitan eh. Amo katawa kay pakaunon, di ba? Hindi, pero explain to nato sa nga flavor ning naa diri ba? Ako chocolate with sprinkles of raisins, something. Okay, s'mores. S'mores. Ano flavor ni talawan ka tong pink? Brown ni bay. Kani kay binangkal man siguro ni. Big Yeah. naman. Gago Binangkal, cookies, bagumbayan. Kani wa ko palonsa ni siya. Nice silang packaging, no? Oh, ni Kaya dito. mga odds. Tapos, ato na to. Testimony na to. Interview na to, dili. Ikaw pili. Ikaw pili. Kasi gusto mo kaon dia. Atro. Sir, ikaw ang chosen one. Ikaw day, ma'am. Video ikebs. Ay, ma'am. Pa, ano lang diri ma'am. Dili ma'am, sa tunga ma'am. Ali ma'am. Oh. Maapit ka sa video, Para makita ma'am. gyud na mo, makita gyud ka sa video kay Testimony. basig. Oh, palakpak. Palakpak. Ate kayo, Ang unang sakripisyo. Okay. Oh. Okay ra ma'am, bali 1/4 lang lumaya na ma'am. Oh, di ba lami? Kinsa daw na. Unsa imong pangalan? Kasi ang pangalan taga-asa ka. Na nakalimot siya sa pangalan. Justin. Ay. Di pa kayo sa lamig. Ah. Pero lami ma'am How was so it? far. How was it? Lami. Asay mas lami kana o Oreo? Kane. Kana. Ah, yes. Cookie dough for the win. Thank you. Thank you. Thank you. Apaw. Uy, dagan kay salamat. Dagan kayo salamat ha. Dito. Imo na. Buwag yun si Greg. Gago. Pero bay, dami siya in all fairness. Unsa man ang nasa tunga? Unsa man siya? Ice cream nga. Ice cream? Churros. Uy, churros. Churros. Sige daw. So nga. Napa rin yung churros. Churros, Ay, Dora. may lugar. Anong urog mo ka? Ikaw nangurog mga Greg. Wala ka po kamupon? Bay, bay. O baka mo po sa nagpastid sa imo? Ingana ding effect sa mga busted, mangurog. Butang dire ang ko ano, ang dip. I-dip man niya na. Aray, deep dye? Barbecue? Ah, So, so not for sale pa na siya. not for sale pa ning churros. So, kinsay una mo kaon diha kay kung tanaw na to kumubula bang baba. Gawa lagi signal na. Audience member, kay tanaw na mo kumubula bang baba o dili. Sige na. Gag ana lang siya pag ganito, ana. Ali lang mo. Gentle lang, gentle. So, audience member na po. Dahil na po na table. Para ko. Gani. Okay, say gusto mo try. Ikaw, ma'am. Ali, ma'am. Ali. Sige na. Sige na, Sige na. Sige Ay, nako lang. Sige, ma'am. Ako bala si mo ha. Sige na. Dates mo Sige ganyan. na. Okay. Sige. Andi si ma'am. Mutilaw na siya sa pinaka-newest nila. Di ka man dapat, O, say, tawagan na- Wait lang. Before ka product. mutilaw, ma'am. Tagaasa ka o single pa ba ka? Taga Decatalomo. Di ka talo mo. Usa ka ka face. Silinga. Usa ka. Subi. Ali, diri. Diri. Yes, scripted. Scripted. Kanang, usa ka nga face. Townhouse. Ay, sa townhouse. Mas daghan ang iro diha kaysa homeowners. Excuse me, Promise. ka-promote ta dire. Anyway, sige. Promote ta dire ha. Sige. Promote. Go, Dili go, ni go. dating game ha. Dating game. Okay, honest Kasi review. pangalan rin mo, ma'am? I-search. George. Kang. Kang the Conqueror. Kang. Yeah, Kang, guys. Kang. Wala nerd. Lami. Oh, alam no, dito scripted ha. Unsa siya ka level sa 1 to 10, unsa ko kalami? I mean, unsa na siya kalami? 8. 8. So mo thank you Kang. See you nya silingan ha, silingan mo din. Gamit yung kapangyarihan So, sa samaan. tag 20 lang to siya ha. So, Di, tapila ni. dili pa ni available silang market pero kuan kanang appeal ni sa ilang lineup siguro sa cakes. Kanang sa man ni available, more din na ma-order online? 5 minutes. Next month, okay, oh. Next month pa siya ibaligya karon libre ni so pangayo mo sa kuan sa Samoa, Kukido. Samoa. Di sa Kukido na sila diretso. Okay daw. Cookie dough. Dito daw. Again, Cookie dough. Available sa
tagom. So kung Itag gusto na mo mo ilang makapalit, Facebook. ato magtagom. Di, nag-deliver ba data sila? Oh, sa tagom. Sa Siyempre, taga-tagom gud siya. So, unsa pa man atong mga pangisgutan karon kay murag Dili na, sinyas na si Viewer nga, kuha na, wrap up na. Oh, wrap up na. Okay. Wrap up na So, daw. by the way, salamat sa pagpaminaw sa mong nonsense nga mga pinag-iwan na rin. Nag-promote lang yun. Anyway, nag-promote lang yun me. O, thank you again. Di pa to siya may main event. Later na ang main event sa Bisaya is Forever. And again, pwede ni siya dalon sa lamesa. pwede, pero depende.